Jagang manghod, nara na sud kay jang kamalig. Hindi man magpa-video. Kaya wow. Luwi lagi ko dani ni kay mara banitig suporta na magkahoy sa bahay. Hi everyone, good morning. Today is July 21. Mag-prepare ko uguan. Slimming coffee, kaya na order. Sugo ko rami bulan na. Ang i-prepare sa jo kay taga-Giante. Mabot ng jagalit. Na in-order ko an. Diyan guys, watan nila to code. $78, $48, $54, $74, $13, $9, $7. Diyan guys, halin nyo ni siya guys sa slimming coffee. Daghan dyan siguro daghan ro gusto magpaniwang. Slimming coffee. $28, $48, $54, $74, $24, $20, $78, $48, $54, $740, $457. Mura ni guys tulog. Duha ka box nga slimming tea, isa ka perfume. Ang lalaki, no? Dandes, durami karon og kuan. Perfume pambabae. Salamat sa order ani. What na lang pang guys. Salamat diya sa order ani. Init na tanin dyan guys. May nakagpamainit yan. Lalo ko na nito ang kurami. Diyan, kismis.
Ngayon si tatay doon ng sismis? Chocolate? Ano? Hi, Papa Gabriel. Narinig ako. Nay, nag-birthday ni Zanay. Uli ko na dani Gabriel. Uli sa kuno kay Giming Italiana. Papa Gabriel, kay gimay ako, Papa Gabriel. Narinig sa ating gabuon, Nay. Hi everyone. Mag-imbento na po kung sudan para sa dua ka bata. Marami niyang lisura dyan sila pakalusudaan. Hindi ka ito dyan dahil yung comments nga ningan nga ininganan ko na ipaprito. Kay ipatry pa kaon na. Samot, di mo kaon. Ano? Di lagi mo kaon. Bisag piniritong isda, di mo kaon. Samot lagi ininganan. Hindi. Wala sila napakit gani. Tawas-tawas ng gidawa. Hindi. Luoy man po di batag pagi nga makakaon sila. Kaya umingon ang uban nga. Bajangan, balag. Hindi mo kaon. Guys da. Corn beef. Asang kuan gadgaran og kan carrots. Asan yung hugasan? Bantay mo nagikalat na mo sa asa, bantay po sa yung ipakalat ito. Di, nagtipos ko. Di pwedeng medyo makakalat ako ba ito magsunod ha, bantay mo. Ako nagtipos mo. Pang natusunod din mo na ang nagkuhan na ito yung kalat ang dagana. Apoy na rabag ko. Madagot mo rabag dyan may sildo na ho. Ipos liksikan. Mag-iipos kumalik. Nabi na ba kagipos yawa na ba dyan ipos Maglima na kakatuwig ha, dyan mga kalat, di may kami magsunod. Hindi man ang duwaan, kamamamin ng duwa, kamamamin ipos. Bantara mo ha. Mix ang carrots. Ayun to, liin na. Kung ka. Na, Mamay na lagi na ang mamahal. mahal lagi tayo asin, na tayo mamiso. Asin, hindi na tayo kapay tugasin. Palit, hindi na tayo pay tugasin. Kak magoy kwarta. Hindi. So, ay tagkaon mo yung asin. Ano mo kay kwarta? Di na ko magbayad. Mamahal. Ayan ako magluto. Mamahal. Gani, pagtanaw kayo rin ikaw na magluto. Sunod. Hindi ako na ko mamahal. Ikaw magluto.
Hindi man po libre na kami lutuan. Kamu naman po yung maluto sunod. Kamu Mama Ali. Ikaw na magluto. Ikaw na po yung pagkaon ni Mama Ali. Kasi dugo ako na itigluto si mong pagkaon. Muda ko na ka, ikaw na po yung maluto. Ako matiguang na good ko. Hindi na ko kahimong pagluto. Ikaw na po yung mabawal. Ikaw na po yung maluto. Para makakaon ko. Neno. Pag-practice kay mabuto ko naman. Hindi na ko kaluto kay tiguang na ko. Ikaw na po yung maluto. Ikaw mo pa rin kung ano. Pag malaki, pero mo. Nalagas ta. Guys, naluto na gatong inimbinto. Sige naman tag inimbinto dan eh. Pagkaon din ng gulay, Aliana. Karang mo prito kung pangwan, di mga ano. Di mo kaugol. Di mo ka... Masama. Liksi. Labi liksi eh. Kaon din ng gulay, Liksi. Kaon din ng patula. Nilawoy. Kaon ng kuwan. Talbo sa kamuti. Pasang mata. Niangay ba katay? Kaya karot sila tay. Ano? Aros ditlog. Hi. Maning kaon nagugulay na. Kagulay, Chud. Hajog mga dato mo kanimo kagulay. Kagulay, Aliana. Tanaw Liksi, nagbutang oh. Higop na sa bawal yan ah. Higop. Ang si Aliana gusto ko nung magpakulong. Dahil si Liksi gusto magpatulid. Isang naman na. Buhok. Ang doon mo kami mo liksi. Di yan naingan nga. Ang doon lang buhok. Lami. Sama na Aliana gusto ka magpakulot. Dahil si Liksi gusto magtulid. Putlo naman na yung mga pang baylo. Ha? Sige na. Sana. Nai-premyo ra ba mong duha basta makahurot mo na yung kuan. Naman Mama Ali. Naba po'y premyo gibawon dan ni Jara. Nang magkaon. Busog na ka liksi. Na, samot. Samot hindi mo kadawat og premyo. Pagdali ka na may premyo. Premyuhan mo na. Dali. Busog na mo ka. Samot. Basta di galin maguhing ng luto. Adi premyong madawat. Budlay makadawat og premyo. Lami ba? Mami. Lami lagi. Yan. Yan na. Kaan mo ka na yung pamilya yung mamali. Oo. Mukaan mo. Oo, mukhaon so. Hindi mo mukaan. Sure ba? Ha? Mukhaon ko. Lakay. Buto mas iro. Di ka! Naglantay. Kuya Day. Ikakay buto iro. Di ka. Yan na. Aliana ra mukauntay. Saan ka yan? Di kay. Ikaw no yung mukauntay. Yan na lang. Ikaw rin kaunay. Ano ba ka na? Hindi mo kumukaan diya. Kagulay. Wadyo pang luwa ng gulay kasi. Ikaw Aliana. Kag nilaw uy. Adi lagi na ko pag kutsara. Di na ka ma. Butangin sabaw na yung luto la. Tagawon na kasi very good din siya. Makapremyuhan. Dali na. Premiuhan ni sila LATOS. Ikaw. Ano sama na? Ang premium ninyo LATOS. Di ko. Isa lagi na LATOS. Tindira. Ang sama to? Isa man tong premium nga LATOS. Ang sama na. Kanang kindi. Ganang Makaunay maka. Pagdali na lagi. LATOS. Nalatos. Gatos. Dali na, dali. Pasko din, tsaka hindi premium ang gatos. Panatos. Siyan. Pero tarong nga nang imong luto.
Kaunog ko, nagulay ipang daplin, nagsabora, very good gihapon. Salian na, napa. Pero hapit na po, very good gihapon na. Tuswa lang. Kay tagag premium na. Kantaw sa premium ha, kay LTUIS na ba itong premium ha? Atawat sa. A few moments later. Premium ha? Pa. Salamat na maali. Pagpujura, di magsig. Hilihok. Oh, luslukso. One semester later. Hi guys, madung hapon. Hapon na baron. Asa dyan, isang check guys, kung siya ng oras. Agad to yung oras guys, alas 2:17. Hindi basig natin nga mo dyan yung background, naghako dapit. Nada ko kamalig sang manghudlaki. Eh, kuhaan, hilantan. Nang ipamatis lawas, hindi. Mamalagay diyang pamilya dan, ikay pamilya tawas Manila, sejarang isa danis kamalig. Ang gihat dan og pagkaon paniud to. Hindi ganahan pa ko nagtabay-tambay dari guys sa palibot kay kuan. Kanang hangin. Hindi agang manghod, nala nasud sa diyang kamalig. Hindi man magpa-video. Kaya wow. Naluwi lagi ko danin niya kay marabanitig suporta na magkahoy sa bahay, tig pamugha, tig basta kay tig hatod og kahoy pang sugnuray. Nga mamalagi ni kay diyang anak kay malagis Manila, mga anak tulo man ni anak nas Manila narbaho pati pag diyang asawa. Hindi kanilang bay kamalig rani na dun sila bay to asa kananay baryo sa pinayanan sa diyang asawa sa Barangay Del Monte. Hindi kani Diyan po yan, kamalig na dyan ni. Jabag-jabag pa ko guys kay kuan. Giganahan ko hangin ba? Asa nga dadag pa nito hapong thermometeran. Taso gilanat 38.5. Diyan inom na po sa tambal hanggang pangutana. Ning kuan ako no ning ubos na ko na dyan gilanat. Nagiubo pod. Roy, ato dito sa bahay. Tabok naman ito sa bahay, kaya ganda rin kasi manubak to dito ikuan, nebulizer. Nga ito naman ninja na ito. Pagkaon na. Ang palibot ko sa may bakas ubos hindi basakan mga nagbasakan ni Ate Florisa. Diyan guys, mauli na po ko ganihar man ko dari naglingkod-lingkod. Mauli na po Roy, pagkaon na ba? Ning lirang makanagamhilanat. Yung pamina ba yung lirang? Napagkaon na, ini udah ang tubig. Muli na ko. Hindi ako nagmong para sila nat. Every 4 hours to. Muli na ko. Ubupod. Parami din na guys, bahubakon. Kami may sunod, ako maguwang sunod siya. Ay. Hala ka. Hanggang wifi, hamang gibidyaan, nabuing na ko. Ang kabalik, hinuong ko guys. Nagdako sang packet wifi dari, ibutang sa punuan sa lubi. Kalimutan ka ha. Hindi useless po ng pagdag wifi kay waman mo signal. Buang na nabilin hinuon. Oh. Darag ng wifi guys ya.
Ang gisangit sa punas lubi. Useless po kayo na. Awa mo signal. Kabalik hinuong ko. Parang dyan kamalig to Nagbasakan. Kanigis basakan gapon ni namo na. Wala may ding trabaho. Ihangat ko. Wala ba ito gagihanan sa pamanday ni? Ay guys, yung sapa. Sapa. Bang. Nagbukagdaan dami. Na guys na sapa. Karindong ko sa una, kaning sapa. Ang ibabaw dani. Ang sapa, ang ibabaw dani guys. Ang sumimang laba. Taon na. So, ginawa ko daan, naglipon. Agos na. Ayan pa. Sapa. Dani din sa una guys, mga wang. Ayan, sapa eh. Dito si babaw guys, naglabanan sa una. Nga tumimang laba. Karon nalain na gitsura, nalabungan na. Naluid ko sa manghod. Hindi man bugulan sa mutabok sa Mumbai. Bisag, mga altura sa Jakarajit, jadi mo tambay, di matulog. Manya sa jang tita, nagpa-color. Sabi ng istorya din, ang tita, prami. Salamat. Salamat. Ni bata Pareha sila liksi, ping. makaliksi. Basta pa. Ni mga bata agad. Ato ba dai sabon yan ha? Liksi, ato sa sabon ng imo kay dugay para ba ni mama? Kamutra, di nagtila. Nagtail kay. Kapoy na. Luy pag yung tita. Tapos mamitiri. Mamasa na ninyo. Adyo sa ko na ipahinga na sa kamot. Yan na sa mga duha. Tanga na sa pamahasa. Adyo ikuan yan na. Hagi mo be. Ipakita gi mo dito. May mga tawo dito. Pakita bagi mo yan. Oh, pareha mo no. Utra ko no. Yan ako ko. Light ra pang kamot. Nice. Nala. Ikaw. Ikaw ato nung gaws ko pagpahangin mo yan na. Ngina Kau, mo. papangin mo kau. Ikaw. Kasi mamitiri na po. Aso tanda tas imo ay. Mamitiri! Ah, mamitiri do kayo man. Oy, brush down.